Good morning mga kandos Bulanos. Channel mode 5. Duty time na pod. Ay. Oy, Angkol, may buntag na kol. Oy, ayaw ka na, Col. Wala. Ay, wala. Ay, sunod na. Guwapa na makakasawa. Rianon to ah. Oh. Guwapa na makakasawa, Col. Hindi na makasawa. Pati daw ko nagulululi. Makasawa. Apol! Siguro naman na iyaon mo to. Tayo samot ka gwapo Angkol nga nag-standby no. Ano ba? Napugi samot oy. Buang na. Jargoy ko diha kon. Ya, buang di hangin daan eh. Kaya drive niya Kaya drive niya. Ay anak drive. Bugoy. Mga matang mapanghusga, laging hinahanap ay mali. Kunting gala. Dahuman na gyud ang uwan mga kandos Bulanos. Puno lang gihapon ang atong parkinganan. Dito si Uncle Mario mga kahandos Bulanos no. Ato niagi na kuha na siya. Usa na siya ka tagiyahan diri tindahan diri sa sud sa Kugon Market. Nya burabag ka ng saka ang iyang dugo ba mga kahandos Bulanos. Maong emergency dayon siya. Pero loyang Ginoo na ulian taon si Uncle Mario. Ayan, good morning sa pag-usab mga kahandos Bulanos ha. Daghang salamat. Pagayam mo kalimot mga kahandos. Paki-follow and share po sa atong Facebook. Thank you kayo.